Kulang naghangin ba? Kusga man po ninyo tulak. Pati bugatan nimo, babay mo naog ka diya man. Tabangan mo magtulak dili kasi yaw-yaw. Sa man yung tirada nimo nga. Mupliti pa ni mo tulak pa mo pliti pa. Usa man nga. Pala boss, kasi mo andar na boss. Saan pag-andaran ni ganiha ito sige pa-andaran di mo andar. Kapag po tulak Sa pa. may daot na yung motor dahil na masayro ka pero daot yung motor. Labay ni motor. Balo ba kang kuan ni ganiha. Napilete diri boss sa sunog ka. Sige na, tulak mo. Kapuyag tulak boss. Ay babay naog ka. Ah, yabag. Tulak. Yabag na ning trabaho nga. Di mo andar. Sige, sige, Sira daw boss. tulak. Naka-neutral eh. Dagan Tapos, po oy. gula. Sige na. Tulak ba? Usa po nagtrabaho nimo. Boss nganong di man nimo paagi so pag andar sa imong motor. Andar ato na sabi. Pati bugata boss. Mukha ang trabaho Ano nga paagi po di? Mupliti pa mo. Tulak pa. Oh, Kapag may napasahiro na ako, wa pa mo ni sakay sa ko ganiha. Di mo may nani, sige mo Kung magpamugos. pa ka nagpasalig nga, ikaw mong sakyan, yung kining motor nimo di unta mo kuan. Tara mo nagiya to boss tungason pa boss. Kaya may mapatungason ka. Sige na. Sa man ni. Ano, babay Tao, mabak ba? na boss. Babay mabak tayo ani. Dalig, tulak Wala ba? lagi kay pas nang kapuya na ba? Ganiha ra may nagtulak no. Sige. Ing kaagil. Sige ba? Ata ni kuan mo oy, napa ka? Oh, sige, sige. Napa. Naog na boss. Dili Oo, kasi. may bago. Yaw Sige, sige. Ikaw pa yahay diha. Saan namang motor dari? Oy, please tawon kay pati nang initag yun. Saan nang mga Skylabber dari di? Ay, saan itabawa na nila? Sige ra pundo di mangitag pasahero. Bulong na yun, kuan dari, naglisod. Inaning sitwasyon na mga anak niya, wala mga madali maduulan din. So man nila. Timatanga kay mga driver dari nga. Kapoy kayo, init kayo. Sige, tulak ka. Boss, boss. Sige, boss. Sige, kaya hapit na tamabot sa kalsada. Hapit na maabot boss. Hapit ka boss. May mamatay diri boss. Sige na. May tubig diha. Tubig. Ayaw ko ba paagi sa lubak kabak boss. Di pa ni bugata oh. Nga, kaya hapit ng dalan, no? Sige, hapit na. Sa man sila nga nagtinokloray man ang motor. Masayro ba kanino? Property pong gawas motor oy. Puy kaloy ang motoran ang sama na. Boss, Wala sa mga kadali. masayro Ayaw ka? mo pati ka po boss. Ay. Dari ra nagpabot kay kos mga motor. Isa asa na yung mga kauban ni mo di ay nganong nuwa man sila nang itag pasahero. Ay, ako rin yung isa ka kung nagbiyahe dito. Anong ganyan kung pinaabot dari? Kuhan ka, asali ka ron. Sakay ganda kay ko. Ah, Sarap sakan. Sino sakay? Saan mo sakay? Gitulak mangin namon. Di mo sakay. Ay, di lang, tulaka lang ninyo kuto di sa shop sa babaw. Di mo tulak oy. Ayahay kayo pasakay yung babae niya kami. Asa mo masak mo? Pati yung gawas na yung motor oh. Lapo kay di sa shortcut man ba kay di kay agi dia oh naikuan. Harang dia. Di mi ni agi nga. Na timingan ba nadautan mi diha. Sila man akong pasayro. Nya wagi mo highway ulaw kay na di mo Unsa mo man na. tirada nimo boss nga? Pabakla. Balag hugaw ma'am, basta limpyo among panginabuhi. Ano? Oo, tama ka pero kailangan magud na puti pagkatiman sa tong motor kay mo gud na tong ginadrivean kada adlaw mo na tong ginapasahiroan mo na una nakitaan sa mga pasahero niya. Ina nagdagway kinsa may maimpresa na daw be. Putok mo. Galing ma'am. Magwasing ko na niya, wagi ko sa lunangan mo kung bugo. Oh. Di na lang ko magwasing kay sige man kung agi lapukan. Ano po na ninyo ayun Inya kami dili balansyon boss nga tigtulak nya di ka sakay. Makasakay lagi mo ron. Anak ko, maabot lang tag isa ka shop ron. Ah wala na may pugkusugan, wala may kusugan. Mapaayo di mo na, mapaayo ta na. Mular ko na ta. Ya nagdali biya di biya pwede mahaponan. Ano dali mo na mo tara na. kita man gurutan na nagdali. Mapay nagtulak sa babae na. Eh kapasakyan na. Pero happy kimo ko di ingon nga Tirada na eh. Sakay ba ka? Pila-pilo ko ninyo tulak gahay kung May kay ka ginaway sa motor uhugaw niya mo sakay ka. Mangita ko lain oy. Kiro bi ako nimo pasakyan diha. Og diri ko musakay, og diri ko musakay. Mapisikan ko sa mga labok sayang ang ka-sexy no. Kapoy-kapoy kung laban niya kung mga shortan niya, lapok-lapokan ra. May pagmangita na lang kog lain kontra nang motora na. Dili. Diri ka sa kwan ma'am sa tangke ka masakay. Oh, isa ta tangke. Ay sige kwan ba kay maabot tag siya pro. Pwede kami mo tulak sa tangke yung pasakyan. Unsa? Makasakay na Happy ka. tanan. Alangan babae Oh, man. musakay mi tanan. Musakay siya, musakay pud mi. Diri ka tulakay. para di ka mahugaw ma'am, diri ka. Manakay, Malakay miglain no. Manakay mi. Pag abot sa shop niya magpawasing ta para limpyo na. Ah manakay lagi mi. Andar na ni. Ang musugot ko ba sa tangki ko, di ko diya sa luyo kay. Oh, sige ali naman ko. Alain na oy. Dili ka, ma'am, dili, Grabe po, ma'am. oy. Ah, di mi palabot ana. Ina kami putulakon na unsa? Mura may karabawan ni. Asa nabuang na mi? Buol na lang kaing shop diha ba. Sige na ina mo sige yaw-yaw diha. Kapuyag tulak. Wa ka nag pati may bugatan ninyo. Sige na dool na lang kaing shop.
Papa magbaklay man kasi manakay mi ani. Sige na, doon na lang kayong shop. Wala may kusog ko. Urot na mo. Oh, pati bugatan ninyo ba? Sige na, lagi. Kaya rin kinabuhi ang nagtangki. Panaw ka lang babae na boss. Di man sa akin man Ay, bihana ay, mura po siglit na mo yung diha. bihana Oh, no. siglit na mo diha. Sige, dali din Ay yun. ba, kailan mo nagtulak diri. Tulag. Dili kasi sabak-sabak ra nimo. Mura man kag sikuan. Boleh sa tapos di pa tinangka po yung tulak boss. Ano nang siyapa? Ano nang siyapa niya oh? Mga naman na, doon na lang kayo. Kabado ko ng babae, marami busabak. Ay, sige, likra mo diha ka na bitong. Kada tulak niyo pati man bugatan. Ay, sus. Mga na ng balaya. Mga na ng shop diya. Sige na. Ting kapuya. Sige na, tulak. Tama maabot pa dito boss, mamatay na bon mi ba? Sige, tulak. Tigado na mong kinabuhian. Sige. Ikaw na bahala boss. Op, kanina lang, ini ka ba? Op, sa. Ang pisi. Op. Hoy, hoy. Sige, tulak na yun kay. Ang pisi. Dali ka ditindog ng kabaw ba oh? Sige. Tapoy na kayo. Ano ka ng babae na po? Sige. Uy, haya. Paulay. Nasa daday. Di ba kaya boss, pati nagkapuyag baklay boss. Sabi. Sige sa pandar be. Ha? Sige pandar na to kay basig Sa shop man ka mandar. na boss. Basig mandar na di ba? Karon pa nga layon namin gitulakan. Anong di Paulay sa Paulay. Bidabi, ato daw i-check daw na yung motor be kay unsa ning gubaan eh. Dabi. Hoy, pastilan! Diya ka diyo, wani mo gi-connect ni ba spark plug ng perting pastilanan nimo. Pandara tanawa. Perti po ka, gani harami dito sa bakilid do. Pati nagkapuya boss. Oh, tanawa. Los, tas nilanin tawanan ni mataywa ka naman tayo. Ayo. Na. Mataywa ka naman tayo, sabak-sabak ka mo na oh. Batasan. Andar na oh. Tanawa, ni andar na. Oh. Andar na kayo. Ulang ra dito ra di ay. Tangaga nimo no kay wa gyud nimo nabantayan ba ang kuan. Sa man ka driver ka, wa nimo na check imong motor. Pila ka kilometro mong gitulak dito. Basta naggikan pa sa subos pababaw. Nahutan lang ng hangin, wa na gyud. Malay ba na ko ang spark plug di ay nga katarungan na ganina. Kusog na mo, naurot na. Kaita. Pasensya na ako, paubos na. Oh, wa na may kusog ba? Anya, unsa may plano ani? Makanan na ito. Isaac sakay. Ano man? Baklay mo kutob sa siap. Sakay. Baklay sa ninyo kutob sa siap lang ha. Usa tirada ning pabaklayon man nimo nga. Ulag hangin na ba o sabta ba? O maplat na po na, doble na ang problema. Ano yung ngayon nga kulag? May pa yung panitula. tirada nimo nga. Doon na lang ang siap o baklay na lang ninyo. Ano ba na yung nga kulag? Pabaklayon na may babae daw be. Kung kuwan ka diha. Puran yoy. Baklay na lang mo, doon na lang kayo. Kami boss. Pabaklayon ng babae ba? Sige na. Doon mo, doon na Kaya lang. boss ba? Kaya ba? Di ba hanan di pa mo baklay? Sabak lang kuan. Oh, pasak kami ba? Pasak kami. Baklay lang mo kutob sa siap. Bananang siap diha o doon na lang kayo. Baklaya mi ba? Ako sa makasisiyap ka na andar man yung motor nimo. Kani. Nagpabulkit ba kayo? Uy, bulkit. Papay di Andar kayo. na oy. Pasak kami ba? Eh, baklay, sunod lang mo. Ha? Oy! Boss, ano kayo ba?